Anday, apan gusto lang na ako ni i-share sa inyo ha. Yes, to tell you honestly, little Anday, I greeted the road, and yes, and my sa talas. Okay, yes, as Barb. Kini nga kong gapnod. Kabay ni sa kong kanhing bana nga si Nonoy. My stag that is all about my former husband, Nonoy. When my love will see you through. Bago pa man may nagkaila ni Benjamin. Yes, we're newly met, Benjamin. Nagproblema na ko kay Nonoy kaniadto pa lang. I have a big problem of my ex-husband, Nonoy. Perti ka sugarol. He's a gambling lord. He always play token. Alos tanan niyang kita o Yes. kwarta nahulot sa sugar. Nahulot sa sugar. It's all you see will be used against him. Nabot sa punto dolanday nga wa na nako makaya. Until to the point I cannot accept that I died. Hinungdang nagsugo ng gapnod sa kong kinabuhi. That's why this is a story of the start of my life. Huwag ini. And that is Anay tabu. what happened. Ayaw si Kwan si Mani. Kasi ayaw si Kon, hubog na pug ka. Ang kwarta, asa naman? Hindi ako lasig. Sus, ay si Tagalog dira, abis. Ayaw di akay kanda ko. Sidra. Sa problema mo. Ay, Doris. Oh, Kuyo na. Kiat ng naon ni mo. Asa, nagluto ka? unsa may iluto na ko? Wala pa tay kwarta. Wala pa kawatagi. Unsa man ni? Ha? Giprinta ni mo ang balay? Sabi, lukaton na lagi ako na. Unsa lukat sa may kalukat ni mo? Unsa naman ka? Pang, unsa naman ka, oy? Uy, Unsa naman ka? Aray, buhi ko ba? ayaw ko pasok ha? Imo ko palaguton? Ha? Palaguton ka mo? Ayaw ba? Sakit kaayo. Sakit. Buhi ko ba? Ayaw pagbuto sa buhaton ako sa kwarta ha? Pang, agay, buhi lagi ko. Ayaw ko siya ha? Pang, pang, aray. Hilak pa! Hilak. Pagkatawan ako ni mo? Ha? Wala pa. Hilak ba? Hilak! Hilak! Pang, tama na. Tama na, mabuhi ka. Ayoko Pang, hilabti sa gusto ko baton, ako ha? lagi pang, dili Ha? na. Pang, alam nga, sige magkasugan. Mutubag pa juga. Aray! Hilak pa! Tama na, Pang! Kunya, karon giprinda ni mo ang balay kay pagsugal lang ni mo? Huwag ko na magbuot na ka, ha? Sa ako manigiliganan eh. Ha? Magbuot ka? Ang kasabihan ka! Kunya, Pang, asa man daw po yung ani ron? Ay, takad ang kagapoy.
Asa man? Ay, dili na. Buhit ko! Ay, sakit kayo ba? Buhit ko! Buhit ko! Dali, dili. Buhit ko! Kasuko! Kasuko, ha? Kasuko. Aray! Dili na ko! Mulayas na ko ni Balaya! Sige. Diyan ko ni mo. Wow! Yan! Dili na ko kayang biyaan ka! O naman. Dili na ako kaya! Bubiya Biyaan ka ka na dili. kapang! Bubiya ka dili. Biyaan ka na ka! Bubiya dili. Tumagas ako. Bubiya ka dili. Ubiyan ako! Mulayas na ko ni Malaya! Isa man ito! Ubiyan ako dili! Isa man. Bubiya ka, ha? Diyan ko ni mo. Oo! Ano po ito? Ubiyan ako di mo! Dili na ako kaya! Na! Doris! Doris! Ma, Taon sa magaan mo! ma, bisa ko mo puyo, ma. Alam nga namang sa silingan! Ma ba? Ma, iya mo kong ginapasakitan, good ma? Pagkawin po amo din ng nunoy Ma, ko eh! iyang gibaligya mo ang balay. Tungod na ka yung sugal-sugal! Oo, ma. Taan pala dito ko ang ginikahatag na maing kinabuhay na tuhanan ni mo! Mao gani, ma. Yan, dili na ko magpuyo. Di na ko mabalik dito, ma. Basta di na siya ko mabalik dito. After 3 years, oh, sako na, aya. Labi-dabi. Oy, labi-dabi. Thank you, kaayan. Ay, mas labaw na kang thank you. Mas labaw na kang thank you. Salamat, kaayan. Ganing labi-dabi na lang daw ko ipamutan na di ko. Nahibula ko ba? Para mo na akong allergic rhinitis ba? Pero inanay mo ko ni labi-dabi na ako'y gusto ipamutan na ni mo. Anong mamuka anak sa imong ex-husband? Ay, labi-dabi. Dili to siya gusto ga bata. Ay, gusto na to sugal ang pirmi. Kaya mangilan nga klaseng tao, wag na isang putan, wag na, nindot nga ba to? Ano, swerte kayo ka din sa malabidabi kay. Pag mo kusog ning ako ang kapsula nga thirsty camel capsule, imuon ka na kong model ani, ha? Ikaw tong imuon ako camel. Sakyan kunin mo? Dili. Picturean ka na ko dito sa desierto. Unya, pag-umahan ka na, luspan na kay Kastauhaw. I-distribute na to dito sa Tagum City,
sa mate o sa torel. Ang lagi labi-dabi. Ana, og labi-lagi diya sa may Digo City. Asa pa sa? Sago saan ba yun? Sa Panabo, sa Luzon, sa Visayas, at sa... Labi-dabi. Kay ka ba? Kapag naman siya kasagawa labi-dabi nga ako, di mo nila natuan ako ganing ako nga kana silang rande layo ra kay na si rande ay magkumbay na forces may ng rande kay kuao na mo to magpasyumi sunod diya sa may diya sa may padada o sa may digos kay magkuao na mo ng taligsig ba no kay digos paguguno na sila sa kay mga gwapo. Salamat yung kain labi-dabi, ha? Sige, labi-dabi. Nay 5,000 pakit money ni mo. Naku, nakaalam ni labi-dabi. Sa tisulti ni mo gihatag na kong 5,000? Naku, rakaayo. Abi na na piso. Gamay na pagkaayo, ay. Wala mo. Araw na nila. Imo na 5,000 pakit money ni mo na kung gusto ka mag-shopping. Salamat, labi-dabi. Labi-dabi na tako isulti ni mo labi-dabi nga gusto na kong ganing may mutang na tayo labi-dabi. Dili may mutang sa kanang mingaw kaya ka lugar ha. Di ko gusto ka nang lain na may mutang patay naman ang akong gingon labi-dabi na. Gusto na tako magkasal ta labi-dabi. Ha? Pero, Labi-dabi ka lang nasyak labi-dabi. Gani, isapang ko. Puro ka pa nasyak. Kanakuan ba? Kabalo biya kang kasal pa mini. Ay, problema na. Labi-dabi tungod ka dagha sa kong sako sa lapi, sa kong kwarta. Ato nang ipaanal ng inyong kasal sa inyong bada. Sige, ako sang istoryahon si Nunoy, Sakit na ha? kayo ng uliyo ka ni ba? Labi-dabi. Oh, istoryahon sana ako si Nunoy. Istorya ako na mo dito. Amang. Tanaw ni mo. Kana Be, be, ikaw na be, labay na be. labay na. Kadugay mo labay. Pungkol na. Kaya sa'yo, labay? Oh, labay na. Tumbang ko, Dre, labay. Okay. Usa mo kong Hindi kama. mo magkailabay, di labayan. Usa labay na ng brada. Nada sa magpungpong ngayon. Ano na? Dilang. Kana, labay ng joker, ko ilabot na. Labay ng joker. Tara. Ah. Oh. Gatdos. Piat dos. Labay na ako na akong, kuan babe. Piat 5. Usa mo na din na inyo. Sa balay. Yatalasa. Kabig na sa ko. Piat kanila. Isa. 4 alas. Tesa. Tigasan juga. Kabig na. Tesa. Tigasan juga ka. Tigasan juga ka. Naunong naman ka alas na tumrahan. Paritig malimbrahan niya. Unong namang alas. Salamat kayo. Binuang na yung mga alas. Isa. Tanaw sa yung mga alas ba yung ang kamunggay yung speed naman doon siya. Isa. Tanaw mo na iya. Alugmati sa lunyot na alas. Medyo kumusabang at gigunting ang... Sige. Pildi naman, mariklap. Mariklap mo may pildi mo. Busugod sa kakabran. Okay, bawi naman ko. Ikaw rin may napili. Hana mo, diyan ako magdiwa ninyo. Laban ko, diyan ako magdiwa ninyo. Mga tikasan. Bawi na ta.
ipapil din na ako tong last game kay para kabig na ta, be. Di ba, be? Kabig mo lang. Pati gabi. Kabig mo nga mo ako kasing-kasing. Nay! Nay! Tawag ba? Bisa man eh. Bisa man eh, Ben. Ang mali mong asawa ni ay? Nay, pwede ta mag-istorya, Nay? Mali mong ex-wife ni mo? Oh, Ma, hindi kay gwapa, no? si Aida, Doris Aida. Just call me Aida. Age for short. Ay, maibang tagdi ay. Kanang mag-istorya sa aming nunay, okay lang? Sayang mo diya. Nay, Oh, kanang... saan? Ibingaw ka sa kuha? Wala, dyan yung nang ay, o dyan mo magbago ba? Ay, ito sa ayos ako, relax lang. Oh, Sugarol, gihapon dyan ay ka na? Grabe dyan kay ka ba? isa. Unsa may ganihin niya mo diri para imo lang kong sawayon, imo lang kong kasukan, sa ba? Dili, ay. Unsa ba? Kanang kuha Doris, ba? kasi gimingaw ka sa kuha. Pwede ta mag... Ay, nako, di, wala ko gimingaw Pwede ni mo. ta na mag-last for daron. Pag ginarang ba, kay seryoso ba ako? Lagi. Seryoso ko Kanang kuha ba? last for daron. Paano lang natutungkasan? O ya, sa may mabuhat na ko na, okay, kwarta. Ha? Ako bahala. Ako bahala na. Wala kay gusto sa piso. Oo ba? Oh, Sinso na gidigay ka? Ate, panggasolina niya. grabe juga ka ba? Naunggyan ko kay kwarta. Karon nga niya. No? Naunggyan ko kay kwarta. Ay, nako ni mo, Doris. Para mga garon ba sa kuha, ay? O gani. Usa may buhaton ako. Mo pirma lang ko. Oh, mapirma lang ka. Mauro na imong himuon. Tasa. Dalan, excuse lang. Be! Ay, Ben. Dali sa... Mag-ianal na si mo, anak. Ali sa diri, be. Ano naman? Gusto niya na ito. Papirma ko na ko niya. Nalang papers mo sa man. Pirma ko. Ay, sa pirma diya. Ngayon ang tanig 20,000. Sure ka? Ay, kapalo ko nga 250 kwarta. na ito. O, 250,000, anak. Sige. Kartahan na kain na tanawan ako na nagilak-gilak na ng mga paternalias ano. Sa mga sa mga kabin kahinay na moro ka di ka wala mo ka di ka sugarol na sa mangka ha. Lagi ako'y bahala. Istorya na dito ka kung hinay Pababayaran na. ka. Bakasyon tag Boracay. Hindi lang ka sa Boracay mga to patag gamikin. Sukat to kas gamikin mo grabe ka gamikin. Tapo ka to sa bawasan Cool Seven Island ni Spring na Cool Spring. Ah, nindot kay dito. Gusto mo na kong Boracay. Wala pa mas Boracay, pero sa kami ginindot ka dito, labi na ka ng naikuan na Sonis Festival. Nindot ka dito, kaya Katibawasan Falls, na White Island, na Hot Spring, na pa Cold Spring. O, asa ka na, ha? Di ka ganahan, anak. Lagi na. O niya, ganahan ka? Doris, dali ragod. Oh, unsa man noy? Oh, unya, unsa naman? Sagot ko. Pero, kinala ko nyo para sa damages, bayarin kong 250,000. Unsa? 250,000? Wala ko yapi? Ano magbayad man ko nimo nga ikaw pa gani dapat magbayad na ako kay nakay-atraso sa kuha? Hindi masakitan, di ba kung biya ko nimo? Tisa. Ha? Isa may nibiya. Ako, ikaw. Ikaw ang namiya. Kabalo ba ka nga mo ako'y tulog-tulog at kay nasakitan pug ko? Sabayana. 250. Kung di ko ni mo mabayaran, di ko mo pirma na. Bao ba? 250,000. Ora mismo. Tagaan ko na siya kung 250,000. Sigurado ka labi-dabi? Labi-dabi, kano sa kang wala ko ni hatag ni mo, ha? Sige, Cash to cash basis, ha? Sige, Papirmahala na, kay kasalo na kayo ni mo. Okay. Oh, lagi labi-dabi. Sabay mong duha. O, kami, sabay ko.
Brad, ako na si Benji Chua. Ikaw rin Benji na yun. Asa mga na Walas to. Lipat. Si Aida day. Hi, my name is Aida. AIDS for short. Adok ka pa ni Diana eh. Unoy, nanay mong ko 250,000. Dahil lang Brad, permay na Brad kay gusto na ako pakasalan ni si Juan. Ay, yan ba? Tuloy lang. Be, tisa ba? Sa man, be? Di lang na ito na. Pagbuti. Iyo, imuan na 500. Portahan tani kayo, tanawa pa ko na, oh. Tanawa nang yung belt bag niya, baga kaya na pa dyan na yung gibit-bit ka pa. Pura na kwarta ba? Muna ka na 500,000. Tisa. Ano siya naman? Asa naman? Asa naman, bossing? Sige na, kaya nagdalik mo eh. Madalian na, dali. Pirma na, kaya naligo Tisa. annulment paper. Nausap ba mo una-una, murag alkansi magod mo yung lakawan eh. Ganun alkansi man. Siyang kansi, oy. Kinala na mo, 500,000. 500,000 kadali lang, Brad. Dili na tang. Labi-labi, Basta may 500,000 daw. Basta may gusto. Mupirma ko, basta muhatag mo karon dayon og 500,000. Basta may gusto niyo, Brad, 500,000 o 5,000. Ha? Kaya mangita na lang kong tao. No, hindi ba 250,000 lang atong sabot? Di wala. Kung mo 500,000, karon mismo, di ko mo pirma. Tata ulit tama, magsabot sa tao. Diba? Ba't 500,000? Kasunta. Oh, baka sita pero nag-usap ako una-una. Saan? Kaya parang dahil gito'y dagang kwarta ginang pundos bangko. 1 milyon na lang nato, shoot. Ito, no? Okay, sayang po kayo. Asa mo ito bakasyon? Tuta sa Kamigin, di. Ano ni Kamigin, kay Katibawasan Falls, 7 Island, ay hot spring, ay cold spring. Gusto ko maanan niya. Asa sa? Kamigin. Tapos kami ginindot kay dito kay kanang Katibawasan Falls, Sweet Island, hot spring, cold spring. At tuon na. Lagi. Mo Gusto ko ato lagi tayo dito, binigyan magbasa. Ginindot tayo dito kay Katibawasan Falls, Sweet Island, ay hot spring, ay cold spring. Oh, 500,000 cash na. Dala, bay. 500,000, oh. Be, sa deal? No deal. Sayang kayo, 1 million ina 1 million. Nausap mo una-una. Nausab na pod? Unsa naman pod? Wala bang kung inanin kanugod mi sa mo ang among abogado nga si abogado attorney Archie. Naman po naging niya. Di, mupirma ko. Basta na mo 1 million. Sa abogado. Aka na. Unsa? Yan? 1 million? Waka kalibang ukdo. Waka kalibang ukdo. Ay, nonoy. Grabe ka. 500,000 di ay mong gusto ha? Tapos karon gihatag na naman 1 million na pod. Basta mo na mo gusto. Mupirma ko, anak. Anong papeles ninyo di? Mupirma ko pag muhatag mo 1 million. Namiya pambarang nito, ano? Kung mo muhatag 1 million, di ko mupirma. Aw, 1 million di ay ha? Sige. Bahala ka na yung phone. Sige, dili na Kasi bala na ibang kuwan. Karuha na niya. Labi-labi. Manguli na ta. Pasagdi na lang siya. Dalang 500,000. Okay, bahala mo, Brad, ha? Ako, yata na labot na ninyo. Di bala mo. Okay. Siya nga to eh. Labi-labi, pandaran ng totoo sa kinan nga hammerhead. Itong hammerhead na to, ha? Sinsya na nga ikaw, saan man na to, hindi man natin magkasinabutan eh. Oh, sige. Sige. Basta dili ko nasugot. Bala ka, sayang nga ni 500,000, no? Oo. Isa doon. Asa man? Sayang kay ito. Gidawat na ng tanato to. Too sa kuha ba? Sa mga nga na magmusupak na mga sa kuha. Matag lagi na 1 million lagi. Tanawa din na tumatag ng luod na. Di matag lagi ito lagi kay Ayun na ito, 500,000 na nasa.
kwarta na naging matupa. Ay, sorry, ayaw kabalakat. Ay, kabalakat, mabalik pala ito. Ikaw yun eh. Kung ginungdanan. Ako may mapasahilan yun mo. Aha, ay, ako yung magimay-may. Pwes, magbulag ta. Bulagan ako ni mo? Sabi nyo kayo na to, ani mga tayo oras. Bulagan ka na ako. Ing-anak Wala lang. na to, ubalan to akong kano nga, kwan, kachatmate. Ang kachat ka. So ing-anak ka. Oh, inani, kwartahay na naman eh. Kwartahay naman eh. Di ba, o gidawat Kwarta text naman taan eh. Gidawat ito 500,000. Okay na tata. Kunya, ako na niyo mahayon. Bahala ka, di piniwata nito. Kaya mula sa ako. Bye! Hey! Let's go. Hey! Hey, Joe. Hey, Joe. Ni ako kay kuhaon na akong 500,000. Brad. Noy, dili na. Wala na 500,000. Brad, dali pa mo, Brad. Okay na, mi. Dali. Ganang mo na lang. 500,000. 500,000. Uma na 500,000. Wa kay madawat kay 500,000. Wa kay klaro istoryahon, Brad. Wala kay palabra di honor, Brad. Ba di ba na okay na ta? Okay, Okay, na ta. nangayo kag 1 million, wala na. Nag-close na lang mo ang deal, wala na. Walay 250,000, 500, wala. Ay na, mi. Samok-samok ka. Okay na, mi. Di ka gusto magpakasal, okay naman sa buwag. Di may magkasal. Total, happy man mi. Happy, shalala. It's a nice to be happy. Huwag hapon ka ng bago na iba. Naong hapon ka kagkwarta. Sakto gyud. Boys, bahala ka. Huwag kayo makuha na mo. Bisag piso. Kana, wag kayo makuha ni brother, ha? Saon na doon eh. Sige. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ko, Doris. Pangay ko sa ilo sa imuhang ex-wife nga ako nanurong kaipon. Goodbye, I have to say you go. Asa na, Noy? But have a Sa'yo. good time. Mao naman ninyo gihuwat, di ba? Uy, iubi na, yun ang gisuwatan. Permado na ako na. Noy, salamat kaayo, Noy. Brad, alagay si Brad, Doris. naghilag, Brad. Dapat, Brad, alagay si Noy, Doris. Brad. salamat yung kaayo, Noy. Doris, asensya na siya ka. Ano lang ganyan pambawi na ako sa salat ako sa imuha. Pasaylo ako. Brad, Okay ra, Noy. Salamat. nakoy hatag ni Brad, luya pa ni Brad, oh. Brad, isa na, Brad. Brad, isa ka pong dayok na po, Brad. Kaya ko'y kapsula ni Thursday. Tagay ko anak kapsula, kabyo anak ko isa kagrapong dayok. Rara, oh. Buta ko ba tawa. Musulpot na balik. Musulpot na balik mo. Apit na mahuman, eh. Tayo kong I like chapin. Diyan na lang, Brad, pagkakas, tigang dayok, Brad. Ayan, ay. Tagay ko kapsula. Ano na, Brad? Di ba na nagkapsula, Brad? Nagpasalamat ko dolanday. Minihumok ra gihapon na kasing-kasing ni Nonoy sa ulahi. Ug gipirma siya nga wa siya nangayo og kwarta. Gihatag ni Nonoy ang kagawasan nako. Ug pertigin ako lipaya. Sa kasal gay namo ni Benji, amo siya gipatambong ug niadto man pud siya. Sikat ka na si Benji, ba? Karon nakita na ko bisan dayo ingon na siya kaniadto pero nako akong respeto kay Nonoy. Kay nag-mature na gyud siya. Sayang lang kay uwahin na ang tanan. Apan? Naglaom lang ko nga makakita na po siya babae nga magpangga o magmahal niya nga tinud-anay. Dili sama atong Aida or AIDS.
Nabinangan lang siya. Daghang salamat, Yolanda, and more power to you. O sa inyong programa, inyong suwat magtatampo, Doris. Hold you